Si Jesus naa kanunay. Nga naman tungod kay doon natin paglaom, basta kay buhi ka pa, bisag kinsa ka man, unsa ka man nga tao, ang Diyos naghatag og init sa tanang makatawhan. Siya nagpadala og ulan, bisan kung unsa nga klase nga tao. In other words, God is so fair in dealing with people. Diyos gamhanan sa tanan ni takna sa kagabiyon. Salamat kayong ikaw. Naghatag ka na mo sa lain kikagayunan, katapusan kining bahin o gabi sa among kapanag-uban sa gipegayon ng mga series ang gasa sa paglaom. Nagalaom kami o Diyos nga ang tanan among nakatunan, among nadungog, kini makabaton o luna diha sa mong kasing-kasing nga mahimo kining gabayan sa pagkinabuhi. Nga sa kanunay, nag-ila kanimo ingon nga gasa nga gihatag sa kalibutan, aron kaming tanan nga niyaanan ning kalibutan nga puno sa makakulaanan, makalingkawas nining mao kalibutan o makapanag-iya sa kinabuhi nga dayon magapuyo ni ng kalibutan imong gian na maalang kanamo. Dini taknaw Dios sa gampo kami ikaw maghatag ka namo og lantip nga panabot sa katapusan namo nga suwito. Ngon tamo kining masabtan ug unya amo kini usab nga kinabuhian. Salamat to Dios ikaw kanunay makiguban kanamo og magapasaylo sa among makasalanan amo kini gituyan sa ngalan ni Jesus. Amen. May gabi usmo na ako, may buntag, may gunto, may hapon sa tanan. Katapusan makipaglaom nga kita magkauban nini nga atong series ang gasa sa paglaom o kini kanunay atong ginaisgutan. Gani usahay tungod magud sa mga kalisod sa kalibutan. Mura maghuna na ta mura magwa na paglaom ni sa kuha. Mura bagang atong hunahuna kalisod na lang tanan. Unya ang panalangin nga atong gipangandoy mura wa na dawat, mura wala gihatag sa Ginoo. Muna makiingon ta kanunsa ka mahimong hayahay ang kinabuhi. Panahon sa Pasko, hayahay ba kinay mga gasa nga itong mabatan, humas Pasko wala na po. So may taingon sa may tag-Pasko na lang tanan, kaya daghan kay mga panalangin itong mabatan. May tag-Pasko na lang pirmi, tungod kay naidaghang manghatag na ito nga itong mahigala, labi ng mga uyuan na to, mga parinti. Pero kay dili man tanang panahon Pasko, na unsa magyud ang gasa mahinungdanon alang kanato, alang kanimo, alang kanatong tanan. Makapaglaom ko imong tanaw dinhi ang Ecclesiastes kapitulo 8, 6 og 7. Nagis ko tinhinga ang kinabuhi lisod. Tinol bitaw. Ang kinabuhi nato anaa sa problema, mga luha, apan dili ni maoy kining sangputanan sa tanan. Dili ni maoy bitaw kinabuhi lagi hangtod sangtod. Matapos sa biya pod ni. Unya dili pingingon ka doon na tayo mga problema, ingon ta nga wa na gyud koy paglaom. Magapaglaom para sa mga tawo nga buhi pa. Naagi tayo paglaom gyapon. Ato basahon. Ecclesiastes kapitulo 8 sa 7 ringo dinhi. Life is hard. O, tinuot yun. Ang atong kinabuhi lisod. But there is a time, adunay panahon pod, and a place for everything. Though no one can tell the future. Wala may makasulti nato mitungod sa ugma. Pero ang kinabuhi nato lisod dining kinabuhian dining kalibutana, apan kita nga buhi pa naagyapon tay kadasig, naagyapon tay hunahuna bitaw nga ugma damlag, mulurang na ning mga bagyo sa atong kinabuhi. Diskuta na to unsay bagyo nato sa atong kinabuhi, no? Sumilabay nga mga gabi na unsa man ang bagyo sa kinabuhi, unsa ang bagyo sa akong kinabuhi. Now dinhi, wala ta masayod unsaon nato unsa may tabo pagkaugma. Apan sultihan to mga kapaglaom. Kung atong parinobasa ang sinulat ni Haring Solomon sa Ecclesiastes, dinita sa kapitulo 9 bersikulo 4. Niya din gisulti niya din kung unsa gyud ang tao samtang kita ni sa kalibutan naa pa ang mga problema, na ang mga kagulanan, na ang mga luha, kumusta man? Ana ba tay paglaom gihapon? Atong basahon. Kapitulo 9 bersikulo 4 ingon din there is hope for those who are still alive. Aw nindot gyud. Mintras mo ipakanayo gipaglaom. Nga naman kay ingon din wala magsapayan kung kinsa guunsa ka. Mabitaw na nga ang panalangin ihatag sa Ginoo kanato. Wala na mag-ingon nga ikaw kay gwapo, dako-dako ang panalangin. Mura bitaw ka ng ginikanan nga ikaw arang-arang og utok na dako imong balon sa eskwelahan. Ikaw kay minus kag utok, minus kang kuha sa eskwelahan gamay ra imong balon. Dili na ang Ginoo. Ang ingon sa Ginoo din there is hope for those who are what? Who are still alive. It does not matter who they are. Bisag kinsa ka pa, wani mag-ila, basta kay buhi ka pa na paglaom.
Naipanultiyon makapaglaom ko natong padayon basa sa versikulo 4 sa Ecclesiastes 9. Nagyo dinhi, but this is a saying, or this saying is true. Tinuod man yung panultiyon niya. A living dog is better than a dead lion. Ang buhi nga iro, mas maayo para kaysa patay nga leon. Gamay tuod ang iro, pero mas maayo pa na kung sa dako nga leon, pero patay na. Muna nga magunaw na ta, bisan kita ni nila nga kahimtang, apan dunag pitay paglaom. Muna ako ning usbon kaning usa ka panultion sa kining Ecclesiastes gisulti sa pinakamanggialamon nga hari sa kalibutan, King Solomon. Isa, a live dog is better off than a dead lion. Tinuod, unsa man ang patay na nga leon, dako to sa patay naman. Pero ang iro nga gamay, panbuhi pa, nagyapon sa imihimo. Muna makapaglaom ni kagabion, katapusan na itong isgutan, kining suwito, Jesus, the man for all times. Si Jesus mo ang tao sa tanang mga kapanahunan. Mating init man, mating ulan man, bagyo man, o maing panahon, si Jesus na kanunay. Nga naman, tungod kay doon natin paglaom, basta kay buhi ka pa, bisag kinsa ka man, unsa ka man nga tao, ang Diyos naghatag og init sa tanang makatawhan, siya nagpadala og ulan bisan kun unsa nga klase nga tao. In other words, God is so fair in dealing with people. Mo bitan na ingon ni Apostol Pedro sa dinhi pagitaan niya pananawon sa kay balo ko ang Ginoo, he is not a respecter of person. Mahudyo ka man, mahintil ka man, pareha ang pagtartar niya, kitang tanan gipakamatyan sa Dios. Kitang tanan iyang gimahal. Muna makaingon ta, kung dunay mga challenges, God is there because Jesus is the man for all times, for all seasons. Dili lang Disyembre nga panahon. Now, kaghapon na ito gisgutan, kagabi gisgutan na ito kining mensahe sa mga magbalantas kandiro. Wala na ito tumatapos, tungkol kaya wala ito panahon. Apa na ito lakbitan kadyot. Gisgutan na ito kagabi, kanirang ayaw kahadlok. Ayaw lang kahadlok. Muna itong gisgutan gabi, ato nang napadakong ayaw kahadlok. Nagingon ni Isaias 41, versikulo 10, ingon siya din na, ayaw kahadlok, kay tabangan ta ka, di ta kabiyaan, ayaw ka diskuryo, kay lingunon ta kagunita ta ka sa akong kamot, nga tuo, nga unsa, nga gamhanan, tabangan ta ka. So, ako mo ang maghatag kanimog kusog, ako maghatag kanimog giya. O niya, gunitan ta ka, pinaagis kong kamot, nga madaugon. Isa, I will uphold thee with my right hand of my righteousness. Muna ayaw kahadlok. Kita nga tao sa kalibutan, gisgutan ta na gagabi, ang punto, ingon ang manulunda nga to sa mga magbalantes kenro, fair not. Ayaw kahadlok. So, sa'yo mahadlok tas ng pagkababalante, ato nang gisgutan gagabi tanan. So, needless to repeat that one. But we have to continue to the last two messages nga gihatag sa manulunda nga to sa mga magbalantay. Kaya naman, sa Nahum 1:7, nagisgot din nga ang Diyos, maayo kaayo, bisan pa kung dautan ka, bisan pa kung ligoy-ligoy ka, pero ang Ginoo maayo kaayo. Kaya hatagan kaniya sa gugma, hatagan kaniya sa proteksyon, hatagan kaniya sa pag-amuma. Nahum 1:7, ang sagingan din ha, the Lord is good. He protects those who trust Him in times of troubles. He protects them. Panalipdan ka sa Ginoo. Muna ay kadlok. Muna nga to ang gisgutan kagabi, no? Ay kadlok. Kung ikaw magbalantas kayo, ay kadlok. Bisa pa naglalait ang kinaiya sa mga kaniro, pero ay kadlok. Nga naman, ang Nahum 1:7 nagingon, the Lord is good and He protects those who trust Him in times of trouble. So, mo ni ang kinauyukan sa giingon ayaw kadlok. Ikaduha nga gisgutan kagabi makapaglaom nga na to na nahataga po taga kaning ingon sa nga aduna ko may balita. Unsa man nga balita? Kung di magtanaw ng Lucas 2, versikulo 10, ato nang gisgutan kagabi, ang gisgutan niya nga, ang maing balita mao, nga kini nga mensahe, mo ni mo hatag kalipay sa tanan. Ganahan kay ko aning puntuha ba nga, giingon sa manulunda nga to sa magbalantay, yung sa 2:10, ingon siya, I have a good news for you, a message that will fill everyone with joy. Message. So, unsa man ang message nga makahatag nato kalipay atong gisgutan ang pulong sa Ginoo, ang Biblia. Muna ingon sa Apostol Pablo sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 1, isa na ako'y mensahe alang kaninyo, ikaw gihimo ko ikaw nga kining iwag, nahimo ko ikaw nga mensahero. 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 1.
Okay? 15, versikulo 1. Diya makapaglaom, atong tanaw din unya, unsa may giingon sa Ginoo sa tuwa, unsa man nga mensahe di ay, nga ato pong ipahat. Ingon din mga higala, my friends, I want you to remember the message that I preached, and that you believed and trusted. Muna nga mensahe akong ihatag ninyo, muna itong hatag paglaom, makatag na itong paglaom. Imo nang gituwa ng mensahe, unya imong gidawat. Karon, sa dihang nadawat yung mensahe, kaya ingon nagpulong sa Ginoo na ako yung mensahe nimo, nga makatag ka mo kalipay. Unsa ka mensahe? Kadang ang mensahe makapaglaom, makatag ka na itong kalipay, makatag na itong kaugmaon. Kana kung makabilin ka. Apan sa diha nga ikaw mubiya sa mensahe, o sige ingon ni Apostol Pablo, pareho na to, versikulo 2, ingon din you will be saved, maluwas ka by this message if you hold firmly to it. Kung ikaw magpabilin nga mensahe, o niya ikaw magasubay sa tanang nga kalagayan nga imong nahibaluan, nan ikaw maluwas. But, if you don't, kung dili magaling, ingon din your faith was all for nothing. Ang imo uniyang mga pagtuo, ang imong pagsalig, makawang rana, kung dili ka mula hutay. Muna usahay, ang mensahe nga atong huptan, kinahanglan atong huptan pag-ayo. Atong gamiton makapaglaom, ang kanang pagsalig sa Ginoo, gagiyahan kaniya, tabangan kaniya, unya ligunon kaniya, kay kung dili man galing sa kanang maing balita, nga imong huptan, wa na'y pulos sa imong kinabuhi, kundi ka mo padayon anak. Muna ang gitambag alang ka nato, kung di mong tanawon makapaglawan ang mga pagpadasig ni Santiago, sa Santiago Kapitulo 5. Tulogin na ka versikulo diha, ang 7, 8, ug 9. Pero, makita nimo kung unsa ang iyang buti pasabot. Santiago, James 5, no? Verses 7, 8, and 9. Pero sa 7, ingon din sa 7. Brothers and sisters, be patient. Pahilob lang ka until the Lord comes again. See how the farmers wait for their what? For their precious crops to grow. They wait patiently. May nuntuso sila nagpaabot for all the spring rains. Paabot sila, o diyan sa payod. Ang mag-uuma, mapasalamaton kayo, magpaabot, kanong sa muulan, hantun ma-harvest. O niya, kung magtanaw ng versikulo 5 din kamuusap, kinahanglan, magunsa, magmapainuntuson, magmapailubon. You too must be patient. Don't give up hope. Now, saan man na kunuwad ang paglaom, so, ang mga tao nga mawad paglaom, wala na himuon, murag relax na dayon ba? Pero kung ikaw doon ay paglaom, maningkamot tuyog ka. So, don't give up hope. The Lord will soon be here. Ang Diyos, mabalik na, unyaon sa giingon sa versikulo 9, isa nga, wala na yun, ang Ginoo na nagani sa pultahan, nanuktok na. Doon na yun kayo. So, kung manuktok na makapaglaom, ang Diyos hapit ang mabalik. Munang ayaw yun, huptig yun ang paglaom. Ayaw yun kaguol. Ayaw yun surrender, mga igsuon. Sa Jess, ang ingon din sa versikulo 10, brothers and sisters, follow the example of prophets who spoke in the name of the Lord, and they were patient when they suffered unjustly. Nakisa man naa sa Biblia nga, grabe kayo. Giskutan din makapaglaom si Job. Si Job, nag-antos siya, pero wag yun siya bubiya. Siya gisulayan, pero wag yun siya maluya. Siya makapaglaom, mura bitaw gibiyaan si Ginoo kinahanglan ng mga pagsulay, pero wa gyud siya mobiya pagalagad. Grabe ang kadasig. Giingnan pa siya asawa nga, biyay na Ginoo imong gilagaran. Naunsa man ka? Kung tinuod pa dunay Ginoo, na dili ta ka pasagdan ni inana ka. Pero siya wala gyud maunsa. Padayon gyud siya pagsalig si Ginoo. Ngano man asa ipaglaom gyud. Ngano man, niya dinhi magapaglaom kun imong tanaw dinhi ang Job 23 versikulo 10. Ganahan ko ang gisulti din ni Job. Tungod kay kun imong tanaw ang iyang gisulat, gisulti dinhi, makahatag ka na ito kadasig ba? Tungod kay, sa diha nga siya gisulayan, sa diha nga daghan ng mga pag-antos niya, daghang mga balatian nga matay ang anak, apan kani siya wala gid siya mawala sa pag-alagad. Wa gid siya maluya, wa gid siya mubiya sa Ginoo. At ang basahon din Job, Kapitulo 23, versikulo 10. Okay? 23, versikulo 10. Ingon din balang kasulatan. Here we go. Ingon sa din but he knows what I am doing. Kaya balong siya kung sige mo na ko. And when he tests me, I will be pure as gold. Kaya balong siya kung sige mo na ko. Kung iya kong gisulayan, mahuman mugawas ko ingon sa bulawan. Sa lain nga verse makapaglawin siya nga, but he knows the way that I take. Kung iya kong gisulayan karon, o niya lingkawas ko mugawas ko ingon sa bulawan. Kumusta man kita? At doon nilang problema sa kinabuhi nato.
apan ato maghihuptan ang mensahe kanang paglaom nga naghatag kanato sa kadasig aron padayon ugma damlag. Naabay mga problema makapaglaom nga urabag ning hugno sa tuang kalibutan. Naabay mga suliran nga din murag walay kasulbaran. Sa ayaw kaluya. Ayaw kaluya. Kay mo ni nga mensahe nga ikaw malipay ani. Nga naman, kay kun makalabang ka ani, moingon ka ako ning labang nahimong sama sa bulawan, sama sa gisulti ni Job. Ingon si Pablo sa Episo kapitulo 6 bersikulo 13. Episo kapitulo 6 versikulo 13. Nagyo din makapaglaom, unsa man ang gisulti ni Pablo ngadto sa taga-Episo. Here we go. Kapitulo 6, 13. Ano yan? Masagingon. Sa dihang ikaw unya makalabang nining mao nga pagsulay, nining mao nga labngunon, mga obstacles, you'll be able to stand your ground. Kung ikaw gani makalabang na aning mga pagsulaya, nan ikaw makahimos pagbarug na diha sa pundasyon sa imong mga tiil, makatindog ka, umingon nga, salamat, kaya ako nahimong madaugon, anay paglaom sa kong kinabuhi. Muna nga atong balikon ang gisulti ni Jesus nga to sa makatawhan, kung imong tanaw din na ang Juan, Kapitulo 16:33, siya nga, gisultian ta na mo ani, nga kamo sa kalibutan, na ay mga kagulanan, naagi kagulanan sa kalibutan. Pero namang giminsahe maghatag ka na itong kalipay, o sa minsahe, si Kristo maghatag ka na itong kadaugan, maghatag ka na itong kusog, maghatag ka na itong ayuda, tabang o giya. Sumay na kanindot, alang sa mga tao nga diyan nagatuo kang Kristo, alang sa mga tao nga diyan nagatugyan sa likog-galingon, ngadto kaniya, o basaligon, nga ang iyang gisulti, matuman diya sa kinabuhi. Ingon siya din I have told you this, so that you might have peace in your hearts because of me. Nabay kalinaw ang mga kapaglaom gawas kang Kristo, wala sa kalibutan perting gubuta. Maminaw ka karon, ang kalibutan pastilan bisan sa atuang nasod sa Pilipinas pagkadaghang problema. Gubot kayo politikanhon. Why kalinaw? Pero sige ni Kristo, isa nga dinis kalibutan na amoy mga kagulanan. You have to suffer. Apan magmalipayon mo. Diya sa yung kasing-kasing naman. Tungo kay samta na mo sa kalibutan, na amoy makagulanan, pero magbalipay mo kay gidaog na nako ang kalibutan. Ato ning gisgutan sa ikaduha nga gabi sa tuong panuguban. Gidaog ni Kristo ang kalibutan. Kita iyang giluwas, iyang gipakamatyan. Kita unta mo'y mag-anto sa tunglo sa Ginoo apan ang Dios mo nigangkon sa tunglo pinagis pagpakamatay sa Calvary Cross. Doon ay mga pag-anto sa kalibutan, dili ni kalimot. Apan kung kita mo hupot pag-ayo, atong ligunon ng pagtuo, sumala sa Pilipos Kapitulo 12:6, ingon sa dinhi, kung kamo gani, maghupot ni ini nga paglaom, ni ini nga pagtuo, onya inyog yung huptan ang gisaad sa Ginoo mao ang kinabuhi mo ni katapusan. 12:6. Ingon dinhi. Ato basahon. As you hold firmly to the word of life, then I can brag on the day of Christ. Ako makapasalig, makapanghinambog sa adlaw ni Kristo niya, that my effort was not twisted and that my work produced results. So ang akong paningkamot ay ni resulta gyud kay nilahutay man ko. Muna ang minsay makapaglaom nga atong nabatnan, huptan na to pagayo. Minsay gihatag sa manulundag ngadto sa mga magbalantay na ako'y may balita ninyo ug kini maghatag kayo kalipay. Ang katulong nga gisgutan niya, gisan niya nga karong adlaw na tao ang manluluwas. Na tao si Kristo sa siyudad ni David. Na unsa mo ni ato ang focus karon? Unsa may naa sa pagpakatao ni Kristo? Unsa may naa sa pagpatao ni Kristo ug ning ani sa kalibutan aron makiguban kanimo kanako? What is the impact? Ang gisulti sa Lucas Kapitulo 2 ato gitun-an kagabi karon atong gilakbitan lang. Ingon naman ang kasulatan sa Lucas isa nga karong adlaw ang manluluwas na tao karon sa siyudad David, siya mao si Kristo ng inyong Ginoo karong adlaw. Nan, kung natao si Kristo, unsa may tuyo di ay? Unsa may purpose why God the Father sent His only Son dili sa kalibutan aron mapakamatay? Unsa ingon sa balang kasulatan ato basahon? Mo ni ang kanunay kadiadto sa gamay pa ko balik-balik ko nig memorize sa mga bata, ingko nga ma-memorize man nila nindot magayo. Di ay kasayo raman i-memorize basta kay imo yung hatagag pagtagad. Juan 3 versikulo 16 sagingon, for God so loved the world
that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him will not perish, but have eternal life. Bisan gisa mo to, muna makayong ko nga, this is actually the greatest gift that the world had ever received. Mao ni pinakadako nga gasa, nga gihatag sa Dios dinhi sa kalibutan. Tiya mo na ang bugtong anak gihatag niya. Kinsa may maka-afford mohatag sa iyang bugtong anak alang lang sa pagluwas sa makatawhan. Mga kapaglaom, dako kayo hinuklugan na to ba? Ang bugtong anak gihatag lang niya dinhi. Nga naman sa dakong gugma niya sa kalibutan. This is actually the greatest gift nga atong nabatnan. Mao ni ang gasa sa paglaom. Si Kristo, the greatest gift. Unya, makaingon po ko, kining tekstuhan po ni the greatest text in the Bible. Nga naman, God so loved the world, the greatest love. He gave His only begotten Son, the greatest gift. Whosoever believes in Him, the greatest opportunity, will not be perished, the greatest reward, but have everlasting life. Mga kapaglaom, kini nga teksto pinakadako nga gasa, pinakadako nga saad, pinakadako nga sa oportunidad. Wala nilingon nga og magdoktoral ka, magmasteral ka kana, makaapil ka ni. Wala. Bisan kisa nga motuo kaniya. Klaro bitaw yung gayo. Everyone who believes in Him will not perish but have eternal life. Dili ba na makapaglaom dako kay nga gasa, dako nga oportunidad, dako nga paglaom sa tuwa? Gipadala niya yung anak dinhi. Kung imong tanaw, versicle 17 ninyo dinhi, God did not send His Son into the world to condemn it, but to save it. Wala niya gipadala yung anak aron nga tungluhon ta. Aron nga tulisukon ta sa mga kasalanan. Aron nga tungluhon ang makatawan silang pagkagahig ulo. Apaningan niya sa dinhi sa kalibutan, aron nga luwason niya ang kalibutan. Jesus was born in a manger. Dito sa manger makiksunan, ultimo yung kayo, kumpay ragod iyang higdaan. Pero ang tuyo niya, nga ang kinabuhi sa tao, dili kanunay material posisyon, dili kay hayahay kanunay. Ang kinabuhi sa tao sa kalibutan, anay mga pag-antos. Si Kristo na tao, dili sa hotel, dili sa 5-star nga kining hotel, ni sa dagko nga tambalanan, tuwas pasungan. Nagpakita ka na sa pagpaubos, nagpakita ka na sa kinabuhi sa kalibutan, ordinaryo lang, apan kung ikaw dunay pagtuo sa Ginoo, adunay paglaom. So, matag usa nga dunay pagtuo. Nag-ingon pag dinhi pa rin ito si Juan sa versikulo 15, sa nga, then everyone who has faith in the Son, a man will have eternal life. Sila, no? Si Kristo, mauna ang tao sa tanang panahon. Muna atong tuyo karong kagabion. Diba? Because there is victory in Christ Jesus alone. So diya nga si Kristo nakiguban ka na to, victory is possible only when Christ is with you or when Christ is with me. Muna bitayon, Emmanuel, the Lord is with you. The Lord is with us. Siya nakiguban ka na to. Muna'y dako nga gasa sa paglaom, nga siya nakiguban ka na to. Ang kikinahanglan nato makapaglaom nining atong panahon, magmatirud-anon lang gyud ta. Dili ta kay ingon nga magpaligoy-ligoy lang. Karong panahon na. Dili lang kay panahon sa Pasko magmatirud-anon ta tungod kay si Kristo atong ginuna na tao siya tungod alang kanato, nagpakamatay tungod alang kanimo alang kanako. Apan atong pagkamatirud-anon, hingpito nato ni. Aron papakita nato bugti sa gugmang gihatag sa Dios kanato. Nga iyang gihatag yang anak, kita po mismo mo hatag po sa gugma ngadto kaniya. Atong basahon ang Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 20. Nagisulti dinhi sa Deuteronomio. Daang tugon apan mutukma kini makapaglaom sa atong gisgutan karon. Kapitulo 30 bersikulo 20. O sige ingon dinhi. Be completely faithful to the Lord your God. Love Him and do whatever He tells you. Kana bang hingpita imong pagtuo nga to kaniya. Ugo niya, higugmaa siya. Ug sundo nimo ang tanan niya gisulti si muha. Muni makapaglaom ang gisulti sa Dios, kung sundo nato ang iyang gisulti, do na tay gasa sa paglaom. Karon matapos ng atong series, ang gasa sa paglaom, the gift of hope. Apan sultihan ta mo, nga sa tanan nga mga pangsulti sa balang kasulatan, nga si Kristo maong gasa sa paglaom, ang pagsunod kaniya makahatag ka natong paglaom sa umalabot, mao nang tuyo si Ginoo. Nga ikaw ako, nga musunod kaniya, adunay paglaom, dako nga paglaom, gasa gihatag sa Dios,
Kung doon naman kita mga suliran, kung doon naman ikaw mga problema sa kinabuhi, mga hagit, wala laing nga to na to. Usay, dali pa makuha ang cellphone, na tawag na yon. Usay, mag-text na yon. Apan never, nga sa pirmiro mga paglaom nga itong himuon, sa diya nga kita doon ay mga suliran, o doon ay mga hagit sa kinabuhi, doon ay mga challenges, then we have to come close to Jesus and then cling on His hands. Mga paglaom, naabay mga problema nga diin nakapalibog kanimo. Ang Biblia nag-ingon sa Isaiah 2:6, siya mo ang wonderful counselor. At doon na ba'y mga tensyon nga mo'y nagsamok ka na to? Ang versikulo sa isa nga, siya usab ang prinsipe sa kalinaw. At doon na ba'y nakasamok sa atong kinabuhi nga daw walay kaugmaon, daw walay kasiguruhan. Sa Salmos 118 verse 22, siya mo siya mo ang cornerstone, siya mo ang solid rock in 1 Corinthians 10 verse 4. At doon ba'y mga hinigugma nato mga paglaom, ubin atong higala nga diin ilatang gisalikway. Kung gisalikway ka, pinariya ko no 5, He is our faithful friend. Nasubo ba ka? Naginusara ka? Yes, He is a friend sticker closer than a brother. Di ba ba nato makapaglaom nga murag, wala na ining kampi sa tua. Kung mo tanaw unang Juan 2:1, yes, He is your advocate. Kinitanan si Kristo ni. Nga naman, because Jesus is the man for all times. Nawala ba ikaw sa imong gilaktan? Tungod sa kangit-ngit, si Jesus maong kahayag. Kung imong tanawan ang utso makapaglaom, 9, niya ito sa 12 sa Juan 1, siya mong kahayag sa kalibutan. Naabay panahon nga ikaw, nasugamak ba? Nasugamak kang adto sa lugar, nga mo rin pastilan lisura, ano may paglaom ni? Magkapaglaom, siya mo'y atong manluluwas. Roma 11:26, He is our deliverer. Is your heart wicked and full of sin? He is our righteousness and He is our Savior. Ato magibati makapaglaom nga wa na tay paglaom, wa na tay makatabang sa tuwa. Siya mo'y gitawag manluluwas. Makapaglaom kung imong tanaw sad ang Juan 4:42, nagsulti pa nga siya naigugma kanato, siya magatabang kanato, kay siya atong manluluwas. Sa Lucas 1:47. So, kini makapaglaom, gibati ba nato nga ang kagulanan tungod sa pagkahanaw sa tuminhan sa kinabuhi. Ingon siya sa Juan 11:25, ako mo ang pagkabanhaw, ako sad ang kinabuhi. Siya mo ang tao sa tanang panahon. May gani kay siya nagpakatao sa kalibutan, unya nakiguban ka nato. Iyang gipakita makapaglaom kung unsay mahimo niya sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, ang iyang matabang ka nato. Dibati ba nato makapaglaom ang kagutom o kauhaw? Ingin siya, ako mo ang tinapay gikan sa langit. Ako mo ang tinubdan sa tubig, I am the living water. Makapaglaom, kinitanan, himuon ni sa Dios. O makita lang nato ni, pinagi ka Kristo nga nagpakatao, aron bisan kita mutuo kaniya, bisan kinsa ang muila kaniya, o mudawat kaniya, dili malaglag, apan may kinabuhi nga walay katapusan. Ato bang gipangita makapaglaom ang kinabuhi nga walay katapusan? Balik ko na itong ingon sa Juan 14:6, ako mo ang dalan, ako mo ang kamaturan, ako mo ang kinabuhi. I am the way, the truth, and the life. Walay makadto sa man gawas pinanggi kanako. Siya ang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Siya ay atong higala. Kung doon na may musalikway kanato makapaglaom, na ay Kristo nga mamuma kanato, na ay Kristo nga moabiba kanato, na ay Kristo nga mutabang kanato, moaga kanato. Nganong di ba nato ihatag atong kaguliyong nato sa Ginoo? Nganong ato mang pagitaan ang uban, o gunya mauli na nun Ginoo, mura bag dili siya mo'y prioridad. Kung siya mo'y pinakadako nga gasa sa kalibutan, we have to make Jesus the first and foremost in our lives. He will be the priority. Siya yun tayo una. Naikanta makapaglaom nga, kanunay ako ining kanta-kantahon kaniadto, human yun ako bautismo. O niya, giganahan ko ni kantaha. Ay, doon na ito ko naabay kay baluan eh. Kaning kanta ingon, why don't you give Him first place in your heart? Don't turn away from His love divine. You'll find happiness right from the start if you give Him first place in your heart. Mga kapaglaom sa atong kinabuhi, ato maghihatagag panahon si Kristo nga mao'y pinmiro, first and foremost. Ay, doon ito kasi nakaibaluan ni kantahan eh. Apan pakanindot ka sa kanta, why don't you give Him first place in your heart? Don't turn away from His love divine. You'll
you'll find happiness right from the start if you give Him first place in your heart. Kung makadungog ko aning kanta, batiyon na ako ang kaguol. Usahay magod, si Kristo murag ikaduha na nga butang sa itong kinabuhi. Si Kristo murag ikatulo na nga bahid kabutang sa kinabuhi. Mag-una nga itong panginahanglan sa kalibutan. Mag-una mga butang nga makalipay ka na to, makatagbaw ka na to. But we fail to put Jesus first in our heart. Remember that Jesus is the hope for global crisis. Na-crisis bitaw, nangunguyog ang mga tao kuyog kang Isos. Unya, nabalaka ang mga tinunan, kay tingkaon na, unsay ipakaon. So grabe yung kaguol. Apan makipaglaom ka na si Isos, usay mga tinunan, bisag na si Kristo, nagyapon sila kabalaka. Sama na ko po nato, pasama niya mo, sama na ko. Bisa nagtuotang nga doon ay Ginoo mo tabag ka na to. Bisa nagtuotang nga si Kristo mo ay pinakadako nga gasa sa paglaom. Pero usay doon natin pagduha-duha. Sama sa mga disipulo. Udto na, way makaon, ningadto ang mga tinunan ngadto kang Isos. Kini nga sigulan makapaglaom, mabasa niyo sa balang kasulatan, sa Daghanig, sa Juan, sa Lucas, o sa Matthew. Matthew 14. Mo ni papakaon sa 5,000 ka mga tao, walay labot ang babae o mga bata. Hilabin ka daghan. Nakaron, kay daghan na kaayo, nawapas sila katabuk kato sa Lake of Galilee, ang mga tao nagpunsisok na. Ingon ang mga tinunan, usa kung tani mapakaon daghan kay ni, asan ta magitag kwarta. So, sa kadaghan sa mga tao nanunod, ang disipulo, nawadan sila pagsalig sa agalon sa ilang master nga Moses, naaman ang ilang master. Pero nawadan sila paglaom. Sa Ginoo asa man ta magitag pagkaon na ni, pagkadaghan ra sa mga tao, usa man ni, ang kinahanglan dako nga kwarta, ipalitog pagkaon. Unya asa to mapalitog pagkaon nga mingaw man ning lugar diri. Ingon dayon ang ilang magtutulo si Jesus nga, unsa man, pila man gyud diha ka pana, nabay nagdag pagkaon diha. Ingon ang mga tinunan, anaman. Naibata, kung masaon niyang Juan, Kapitulo 6, Versikulo 9, naibata. Nagdala siya gamay rapod. 5 rapod kagagmay nga pandesal, ug 2 ka mga tamban. Naigor gupod siya ha. May tatuduha katulingan kadako-dako. Pas sila kay giingon dinhi suwal makapaglaom kay gagmay yung isda, 5 ka tinapay nga gagmay, ug unya 5 pud ka isda nga gagmay, 2 ka isda nga gagmay. So unsaon man na? Ingon dinhi sa bersikulo 9. There is a boy here who has 5 small loaves of barley bread and 2 fish. Maura na. Ingon si Jesus, sige, paniha diri ang bata, paniha ang bata. Batayin niyo pag-ayo ha. Kasi si Kristo man ang tao sa tanang panahon. Panahon sa kagutom, si Kristo na. Panahon sa uno, si Kristo na. Panahon sa kagulada, si Kristo na. Pagkadaghan pag-istorya untang atong isgutan. Sa diyang namatay ang bugtong anak sa babae nga balo sa syudad sa Nain. Wala na sila ing magtuan pa. Nugol sa pag-ayo. Pero na si Jesus, sulba ng tanan, nabuhi ang bata. Mga kapaglaom, si Kristo mao ang tao sa tanang panahon. Makatabang kanimo, makahumpay sa kagulanan, makatambal sa kagutmanan. So, ni atong bata, isa na ko ang 5 ka pandesal ug 2 ka tamban. Abi ninyo, sa dihang gidawat kini ni Kristo. Isa nga, uy, maayo. Maayo kini ay 5 ka isda, 5 ka tinapay, 2 ka isda. So, siya, okay na ni siya. Okay na di. Apa sa man na, kadaghan sa mga tao din mag-unsa man nang 5 ka tinapay, 2 ka isa, sagdi lang, ako'y bahala. Usay, bisan pa na doon sila kang Kristo, nga ilang agalo, kita na sa mga milagro kadaghan, daghang milagro gihimo ni Jesus, pero sila doon nagyapoy pagduha-duha. Doon daghang milagro nga ilang nakita nga gihimo ni Kristo, apa sila doon nagyapoy pagunsa. Walay pagsalig kaayo. Apa sa diha gikuha ni Kristo ang 5 ka tinapay, sa iyang ipadalanginan, nagampo sa Ginoo, amahan ko, nasaid ko ikaw, naminaw ka na ako karon. Apan tungod og alang ni makatawhan, ako nagampo kanimo, ikaw magapadalangin nining 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Mga kapaglaom, ingon sa mga apostoles, unsaon man ni? Gabay ra man ibig unsaon nimo? Sa ako'y bahala. So gikuha ni Jesus ang tanan sa kining gibutangan nga gamay nga abadiko. Ugo niya iyang gibutan sa iyang gipasalamatan.
Pagpasalamat na niya makapaglaom, kung imo tanawon sa versikulo 11, yung sa dinhi, o gunya iyang gigunitan, gipasalamatan, unya iyang gitawag madisralian nimo. O, bahin-bahinan niyo sa mga tao, palingkura ang mga tao sa sagbot. Grupo-grupuha sila, o niya tagais la aning pagkaon. Makapaglaom, gihatag ni Jesus ang 5 katinapay 2 kaista ngadto sa disipulo, gikatag nila sa daghan nga mga tao nga nanglingkod. Pastilan pagkadakong milagro. Kay naaman si Jesus, ang ilang problema sulbad. Karon, kung imong tanaw na versikulo 11, ingon din ang versikulo 11. Then he passed the bread to the people, and he did the same with a fish until everyone had plenty to eat. 5 ra ka tinapay 2 kaista, na everyone had plenty to eat. Giyon sa ba na everyone had plenty to eat? Tungkol kay Jesus na dito. Nag-distribute ang mga disipulo makapaglaom, di sila katuubang anong kuha yan, daghan magyapon. Bugat magyapon ni ako ang abani kong gadala. Gisuroy sa tanang mga tao nga naglingkod, ang uban nagtindog. Pero ang pagkaon magkapaglaom gikan ni atong 5 katinapay 2 kaista, wa gyud mahurot. Napakaon ang tanan, busog ang tanan. O gunya sa diyang nakakaon na ang tanan, ingon na si Jesus, sige, versikulo 12. Hala sige, tiguman ninyo ang mga mumho, ang mga salin. Tiguman ninyo ang mga usik sa yuta, na ilang gitigom, ang mga usik sa yuta, out of 5 loaves of bread and 2 fish. Sa tiguman ninyo, gitigom. Pagtigom makapaglaom, gipangkuha nila katong mga hulog-hulog gagamay. Isa kadi ko gusto nga dunay mga usik-usikan nga pagkaon. Usay kita biya sa atong puloy-anan. Lisod tuod ta, pero pagkaragahan ng mga pagkaon nga panos, pagkaon ipakaon lang sa iring, ay pagkaon lang sa iro. Ako mag-uol kay ko ng daghan kayong makaon sa iro. Kung mao man gali na, daghan kayong mga tao nga ipagkaon, nganong ato man ang ipakaon sa iro, na may pagkaon na to sa mga tao nga gigutom. Kanang iro ginagmay lang. Apan usay nakita na ko, buras ka kayong pagkaon sa iro. Nadtuan ako ang dapit mga paglaom, nagkita na ko ang mga pagkaon dito gipanglaban ko. Nga pagkadaghan ni pagkaon, ganun makuha man tagdili na to. Mahurot. Gipanglabay lang sa basuran ko. Okay, pick this up. Puha ni tanan. Isa pastor, that's only leftover. Yeah, leftover. But that's rice. You look at the bayan. Pagkadaghang sudan, pagkaon gipanglabay sa basuran, nag-uol yung kay ko. Isa adas for the dog. No. Nga nung makuha man tagdaghan, niya para na sa iro. Gipakuha, ginako magpaglaw, gipabutang balik sa lamisa. Yan yung tanan, away sila sa kuha. Inko nga, pastilan. Lisod kay itong kabutang dinhi, pero ang pagkaon na to, buras kay kita, usik-usikan lang. Ang gusto sa Ginoo makapaglaom kay mo tanaw versikulo 12, aron wa gyud mausik. Ngunang gipa putik niya ang mga mumho, ang kitong mga usik. Now sinita bo. Kung mo tanaw versikulo 13, ingon din 13. The disciples gathered them up and filled 12 large baskets with what was left over from the 5 barley loaves of bread. Pastilan. 12 ka basket puno. Ilang gipangkuha ang mga mumho, ang mga usik. Makaingon ko makapaglaom, wa gyud problema kung si Kristo uban kanato. Siya na tao, isa mao ni ang mensahe. Ang anak sa Dios ang maluluwas sa kagutom. Sulbad sa mga balatian. Sulbad sa atong kawalan-on, si Kristo. Parusahay, malimot ta. Mudagan ta bisag dindiin na ta mangadto. Aron nga makikitag pagkaon sa itong gikinahanglan sa pulianan, apan malimot ang sangpit sa Ginoo. Gather ang tanan, pastilan karon, 12 baskets full of crumbs left over. Humang pagkaon makapaglaom, ingon dahil si Jesus, hala sige, sakay na mo sa sakayan, tabok mo nga to sa Pikas Tampi, sa Lake of Galilee, kaya ako pa rin pagkikanon ang mga tao. O niya ako na silang ampuan sa. So nang lakaw ang mga tinunan. Kung mo tanaw makapaglaom ang versikulo 22 sa Matthew, Juan to isukutang na sa size, ato to sa Matthew. Naading detalye sa diha ang paglaom nga si Kristo misulti sa mga tinunan lakaw na mo. So nang lakaw din sila. Ang mga tinunan nang ngadto sa kayan ug unya nagsugo rin sila na bigar ngadto paingon sa Pikas Tampi. Gibili nila si Jesus kauban sa mga tao nga gipakaon nila 5,000 labot ang mga bata ug ang mga babae. Karon nanakay sila. Si Kristo makapaglaom, nagampo siya. Sa wala pa nanggikan ng mga tao, nagampo siya. Sa diya nanggikan na, nagampo siya gihapon. Basahin niyo ang versikulo 23 sa ingon ni sa Matthew 14:23.
After he had dismissed them, human niya na pagikan ng mga tao, katong 5,000 way labot mga batang babae, he went up on the mountainside by himself to pray, and he was there alone. Usa na lang siya, naginusara. Samtama matinunan ng naglawig na patabok sa Lake of Galilee. Naunso man ang hitabo. Nga sa ilang paglawig, mga kapaglaom, niabot man ang unos. Grabe nga unos. Karon, kay kusog naman ang unos, ang ulan, ang hangin, grabe yun. Ang problema karon kay man si Kristo. Ngan karon nagtinuluray na ang matinunan. Kisa magoy nagkuha sa pundo ng lakaw tangawa man kakuyog si Kristo hinon atong magtutudlo. Isa kanay si Juan ay gikuha man po dayon ang damyo, gikuha po dayon ang kanang layag, kay layag naman to. Pasilan sa kadagko sa balod, kusog kaayo ang hangin, naapay alimpulo kaning tornado, pastilan pagkalisura. Wa na nangalisang na tanan. Nganong nangalisang sila? Kay nanglakaw sila nga wala si Kristo. Usay biya magkapaglaom sa itong kinabuhi. Manglakaw tang wala si Kristo. Malimot ang ampo, largar dayon. Kining panahon na, ang mga tinunan nagsige nagbinasulay. Nganong nanglakaw tang wala si Kristo? Ngano man? Kisa magay nagkuha sa pundo, kisa may nagkuha sa layag, ngano kisa nagpaisa sa layag. Nagsige silang bagulbol tungod sa unos nga ilang nasinati, wala nila ang agalo nila. Magkapaglaom, makita nimo ang kalisod sa ilang kinabuhi. Grabe na ni sulod na ang tubig ngadto sa sulod sa sakayan ng gisakyan. Nakita na nila magkapaglaom ang pikas sakayan, wala nagsugod ang kaunlod. Aba sa diya nga si Kristo nagampo dito sa bukid, nakita niya nga ang iyang mga tinunan naa sa katalagman. Mauna nga sa sayo nga takna sa kadlawon, gabiin na to, in the fourth watch of the night, 3 o'clock sa buntag, kadlawon na. Mga kapaglaom, nakita ni Jesus kaniya matinunan na nasa nagungaw sa katalagman, si Kristo may responde. Muna yung ko si Kristo na kanunay sa panahon. Muna yung ko din ha sa Matthew 14, versikulo 25, o sige mo din ha, o sige sulti sa balang kasulatan. Si Kristo ning adto aron tabangan ang iyang mga tinunan, naglakaw siya sa dagat. Versikulo 25, yung din about 3 o'clock in the morning, Jesus came to them walking on the water. Aron iyang tabangan ang mga disipulo. Sultihan ta mo, dili gusto ang Dios sa kita manas katalagman. Iyang gusto nga kita iyang tabangan. Naglakaw siya sa dagat. Iyang nakita nga iyang mga tinunan na nas katalagman, lisod na kaayo, apan nakita niya kini sa nga akong luwason. Sa diya nga mga tinunan nakakita nga dunay naglakaw sa dagat, napay dako nga balod, napay kusog nga hangin, niya pag naglakaw sa dagat ingon nila abat. Lagi ko na balang kasulatan, versikulo 26, when the disciples saw him, they screamed in terror, thinking that he was a ghost. Nisamot silang kalisang, dili lang tungod sa unos, dili lang tungod sa balod, dili lang tungod sa kakusog sa ulan, at pantungod pa Diyos sa naglakaw sa dagat, kaya nila kabat. Usahay, kung wala si Kristo sa nabuhi, di ta kaditinmin nga, tabang na si Ginoo, kay wa man sa diha. Niyay mga apostoles, bago pa sila kakita sa milagro gihimo ni Kristo. Apan ang lakaw sila nga wala nakakuyog ang ilang agalon. Pila kay gayon sa itong kinabuhi makapaglaom nga wala si Kristo sa itong kinabuhi. Wala si Kristo sa itong mga plano. Wala si Kristo sa itong mga appointments. Asa siya? Sa itong puluyanan. Pila kay gayon nga kita nagpuyo nga wala si Kristo sama sa mga tinunan. Kung wala si Kristo, adunay katalagman. Sa rin nakita ni si Kristo hilabang hadlukan nila. Apa sa nakita ni Kristo nga sila nangalisang kayo, inisa nga, huy, ayaw mong kadlok. Ako ni. Ayaw mong kadlok. Sama si gisulti sa madaluna ngadto sa magbalantay, ayaw mong kadlok. Maura po na gisulti ni Kristo ngadto sa mga tinunan. Ayaw mong kadlok. Don't be afraid. It is I. Mga kapaglaom, sa matagutlos ng kinabuhi, bisan kung ikaw matulog sa kagabiyon, ang Diyos tagatanaw kanimo. Bisan pa sa lakang problema, ang Diyos dili mo biya kanato. Aba ang problema lang, kay kita'y mubiya sa Ginoo. Kita'y magpalayo sa Ginoo. Nan, sa diyan nadungog nila ang gisulti ni Kristo, ayaw kadlok, ako ni, don't be afraid. Pagkadungog ni Pedro makapaglaom nga, si Kristo na ito, pastila naman yung lipayan niya, mo rin ito, kaluksod siya, kagakson niya nga na si Jesus mo dahil So kung imong tanawan, verse 22, ingon din then Peter called to him, Lord, if it's really you, tell me to come to you by walking on the water. Sulti ko, nga manaog ko sa kayan, maglakaw ko nimo kuyog sa tubig, diha sa tubig.
Wala kasi muambak dayon kay actually it's impossible for a person to walk on the water except God. So ina ko, kaya mulukso ko, mulaka ko, bani mo sa kalipay ni Pedro. O sa giingon ni Kristo, versikulo 29, ang sa dinhi. O gonya, si Jesus, ali, Pedro, ali. Naog niya, unya ani diri. So si Pedro makapaglaom, ning lusad sa sakayan, naglakaw sa tubig, paingon na ito kay Jesus. Tanaw pa kayo ha? He walked on the water, ikaw din and walk on the water toward Jesus. Wala siya nilakaw nga ning tos pikas paingon. Ang iyang punto mga kapaglaom, nilakaw siya toward Jesus. Ang problema, although nga wala ni sa Biblia gibutang, pero sa sulat ni Ellen G. White mga kapaglaom, gisulti niya dito, sa paglakaw gyud ni Pedro, ningabot ang garbo siyang kinabuhi. Apan sa Biblia, nag-ingon sa verse 30, sa diha nga nakita niya ang kusog nga hangin, nahadlok siya, ug nagsugod siya kaunlod, ug siya mituaw, misinggit, Ginoo, luwas ako. Tanaw pag-ayo ang sitwasyon. Si Pedro makapaglaom, kauban sa Ginoo, naglakaw siya, pero nahadlok gihapon. Sama sa kahadlok nila, itong mga katawhan nga tingkaon na way makaon. Anso sa diha nga siya nakikita sa unos, sa balod o sa hangin, nagsugod siya kaunlod. And then Peter shouted, Lord, please save me. Naon sa may himuon ni Jesus. Of course, ang Biblia nagisgot, diha dayon, gitunol ni Jesus ang iyang kamot o iyang gigunitan si Pedro, iya kining gibira. Kung imong tanawon ang versikulo 37 din immediately, Jesus reached out his hand and caught him, and you of little faith, ingon si Jesus, gamayan mo yung pagtuo. He said, why did you doubt? Ngano man ka nga nagduha-duha, niagog kukuyog nimo. Ngano man ka nagduha-duha? Mga kapaglaom, bisan si Kristo nahimong dako nga gasa alang kanato. Gasa sa paglaom, apan doon natin pagduha-duha gihapon. Sama ni Pedro. Apan ako nag-ampaw nga unta. Sa diha nga kita magalakaw uban ni Kristo, walay pagduha-duha. Kuno galing man dunay mga unos, dunay mga inunta daghang balatian, pagsulay. Kung gihimo ni Kristo ang diha gigunitan ni Kristo ang kamot ni Pedro, gibiran niya siya nga gamay kag pagtuo. Nganong nagduduha ka man? Magkapaglaom, wala katingog si Pedro, pero naas kinabuhi kasing-kasing ni Pedro, pagsugod niya yung lakaw, ninglingi siya siyang makaubay siya nga, sa tanan nga matinunan, ako rin nakalakaw. Bintaha ko kontra nila. Ningabot ang garbo siyang kinabuhi. Diya nagsugod siyang kaunlod. Dili tungod sa unos, apat tungod sa garbo nga nasa kasing-kasing, sa tanan nga mga tinunan ni Kristo, ako rin pribilehiyo kayo nakalakaw sa tubig kauban kaniya. Usahay diya sa garbo nato makapaglaom, diya magsunod ang kaunlod, nga kita magpalayo na noon kag Kristo. Tungkol sa garbo, si Satanas ning rebilde sa langit. Ugo niya, napilde, gihagbong dinis kalibutan. Tungkol sa garbo. Tungkol sa garbo nato, ingon nga tao, diya magsugod na itong kapildihan. Apan kung ikaw, mutugyan kang Kristo pagbalik, Ginoo, luwas ako. Save me. Iyang gitunol niya kakamot. Ugo niya, si Kristo migunis siyang kamot. Ugo niya, siya gibira. Ingon din ang sulat ni Ellen G. White. Sa Testimonies for Ministers, page 466, ayun siya, Christ is our only hope. We may look to Him, for He is our Savior. We may take Him at His word and make Him our dependence. He knows just the help we need, and we can safely put our trust in Him. Siya ra gyud, walay lain. Sa diyang gisaka ng Espiritu dito, ning saka po si Kristo. Pagsaka iyang gibadlong ang unos. Hunong! Takulahaw lang ning hunong ang kusog nga hangin. Ning hunong balod nga dagko kayo o nya dabatan nila ang kalinaw. Sa dihang nakita nila makapaglaom nga diin ang kalinaw ilang sinati. Sakit tawana, bisan unos, bisan bagyo mutuo sa iya ha. Mauna, Kristo na kanato, bisan unos, bagyo sa kinabuhi, kalisdanan, mga balatian, kalisdanan sa papanan sa buhi, tabangan taniya. Muna gingon niya sa 2 Korinto 4:16. Balik ko basa to. Katong ibasa ka ganiya nga kung kita man gali na kang Kristo, naamantay never give up. 2 Corinthians 4:16. Balik ko itong basa. That is why we never give up.
though our bodies are dying, our spirits are being renewed every day for our present troubles. Kaya bitaw sa city ni Kingon, kaya nga itong presente nga mga problema, gamay ra na kayo, dili na mo dugay, dili na mo lungtad dugay, mahanaw ra na. Ugon niya, ang himaya sa Ginoo itong makita. Siyang tanawa, ang verse 18 sa 2 Korinto, Kapitulo 4. Ganahan ko ani nga bersikulo. I hope po na itong tagaan before tamang bulag-bulag karong kagabion. Atong hatagan ng pagtagan makapaglaom. Tani ang atong bation. Versikulo 18. So we don't look at the trouble see right now. Ayaw tadayawan ang mapuan ng makaron na atay gasa sa paglaom. Dako nga gasa. Rather, we look forward to what we have not yet seen. Tanaw na to sa unahan, kanang wa pa ito makit pero kaya di man kung taganahaan na mo, tanaw na mo makitaan. Atong tanaw ka na mo makita na to. Nga naman, paano nagbasa? For the troubles we will soon be over, but the joy to come will last forever. Makapaglaom ang antos kasubanan kagulanan na di ni mahanaw ra ni apan himaya nga ihatag sa Ginoo ang gasa nga ihatag kaniya nato kaniya ang gihatag niya nga ni kanato kini way katapusan. Why not talk to God? Call Him time. Jesus is the man for all times. Ingon siya, for without me you can do nothing. Makapaglaom kini kalibutan atong ipuyan dili ni dayon. Kini kalibutan na nga atong ipuyan na ang makabaltian ng kasakitan na ang kamatay. Apan kini nga kalibutan aantay. Muna nga ang may balita nga sa manulunda ngadto sa mga magbalantay na ako'y may balita makalipay din ninyo. Kini may balita ayaw gyud biyae. Balik ko basa ang unang Korinto 5:15 versikulo 1. Naingon dinhi makapaglaom gisulat ni Pablo isip pagkumalando nato dining kagabion sa di pa sa bulag-bulag. Ingon dinhi, and now I want to remind you, may mga kigsuna makigala makapaglaom pahinomdom ni alang kanatong tanan nato. Ingon of the good news which I preach to you, akong gisulti ninyo ang may balita, and you receive, and on which your faith stands firm. Ang iyong pagtuo dinhi na pundar. Para yung nagbasa, versikulo 2. You will be saved by this message if you hold firmly to it, kung imong huptan pag-ayo ni nga pagtuo. But if you don't, your faith was all for nothing. Makapaglaom, kung dili na to huptan pag-ayo pagtuo na to, kung dili na to huptan ang taglaom, nga diha lang kag Kristo atong abatnan, kawang unya ang atong pagtuo, magsilit taghandom sa langit apan di takabutin to. Magsilita panghandoy sa kinabuhi nga wa nay balatian, wa nay panagbulag, way kamatayon apan di ginato mabatan kini. Kun atong biyaan ng pagtuo. Hupti ang pagtuo nimo. Bisan unsa pa ang pagsulay sa kinabuhi, pabilin sa pag-alagad, pabilin sa pagsalig sa Ginoo ug madamlag. Mabat na natong kagayunan kita makig-uban sa Ginoo. Ikaw sa langitong puluyanan, moingon ta nga, ay salamat, langit na gyud. Wa nay problema, langit na gyud. Kita sa kalibutan na ay mga problema, sa langit, wala na. Kung sa kalibutan na ang mga luha, apan sa langit na ang katawa. Kung sa kalibutan na ang kamatayon, apan sa langit na ang kinabuhi gadayon. Mga kapaglaom, ako nagaampo, nga unta sa tanan nga viewers nato. Di man ta sa kalibutan. Di man ta mag-abot asa nga dapit ka. Nga kitang tanan magkita. Apa nagkita ta dinhi lang sa atong Hope Channel. Ang akong pagampo mao, kitang tanan magkita sa langit. Magmalipayon kita, wa nay panagbulag, wa nay mga luha, wa na unyay kamatayon. Kitang tanan, kamong ako, mahimo kitang membro sa puloy-anan sa Dios. Magapuyo-uban kaniya hangtod sa kangturan. Magampo ta. Diyos sa gamahan ng takna sa kagabion. Katapusan ng gabi sa mga panag-uban. Salamat kayo sa mga pahimangno nga among nabatnan. Nagkini nga pagtuo among nabatnan, among huptan kini, hangto sa adlaw nga ikaw mubalik na. Aron nga ang among pagsakripisyo sa kalibutan, ang among pagserbisyo,
Kining tanan kagantihan unyag kinabuhi nga wala ni katapusan. Ubani kami tanan o Dios, kaming tanan nga mga nagtunod ning among tulumanon ang gasa sa paglaom. Dinhilang sa among studio sa Hope Channel, SWPUC. Dito sa Pilipinas, nag-aampo kami na kaming tanan magkahiusa og madamlag diha sa langit. Ug ang gasa nga among ipangandoy maong gasa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat kay ikaw nagapagamayo ka namo. Salamat kay ikaw nagpadala sa imong anak nga mao ang pinakadako nga gasa nga gihatag sa kalibutan. Pinakadako nga gugma, pinakadako nga oportunidad, o pinakadako nga saad kinabuhi nga walay kamatayon. Salamat o Diyos ikaw sa kanunay nag-amuma ka namo bisan sa mong pagkamasinalaipon. Tabangi kami magalakaw kanunay subay sa imong dalan maghatod ka namo ngadto sa kaluwasan. Kining tanan among gitugyan sa ngalan ni Hesus. Amen.